Manang. Kumusta? Sakit! Tulamig ka na! Ay, lamig! Mahulog! Malaglag ka dyan! Careful, little girl! Let's go! Oh my God! Lamig! Lamig kasi! Lamig! Now come on then. Hang up the phone for now. Inside a cave. Up in the mountain. Puput ka na laing. Ewan, mo kaya, di ba? Di saka kami di Jai. Dapat di may isang sakam tayo, di may isang. Kapot ka nga nalaing ah. Nagkom di may isang sakam dyan yun. Dito. Come on. Kaya. Oh, come on. Yeah! La! Talo ka na! Magpatinggan na ito, di banger. Eat! Nagsiga. Ayaw, mas ako lang grukog kan. Nyatirot na banger. Mayat! Ayaw! Kana bus ay! Paman! Nanya! May kayon! Mga zombie! Umay kami mangan! Nagbirok si mangan! Tagang nga saba? Nagabot na, nabutandan. Dito na kami sa ibang universe!
Good then. Okay. Ay, dinagmayang experience. Nagapit-tapit pa. Kaglaglag to mo lang yung camera.